So what's up mga kasirok? Welcome back dahil sa akong YouTube channel Sirok TV. Sa among YouTube channel sa Sirok TV, pasensya na nga karon pa ko kabalik og vlog kay nabungkag ang among kuan, ang among team nga Sirok TV nabungkag unta hinaot sa supporters sa Sirok TV ug sa mga kuan dahil sa ning support gyud ug sa mga vlogger nga ni support sa among kuan Sirok TV labi na sa Tagaytay Vines. Ug sige, salamat kayo sa suporta bisig nakuan mi suporta gyapon mo namo. Unta inaut ko nga mo support mo karon sa pagkaron ay dili pa mi magayusa kay naguba nga among kuan ang among team sa Sirok TV naguba mo nang pagaguba ni kuan ni langyaw ko ni adto ko nyari ko kuan sida balik ko trabaho pang-apply niya wala ko nga trabaho mo nang mag-vlog ko ako ra usa unta inaot ko nga support mo sa akong vlog mukbang lang siguro ko mukbang nga pang kuan lang pang dili social pang bisig kamunggay lang nga kuan pang kuan lang kamunggay mga utanon mga kuan nga mukbang. Unta inaot ko sa inyong suporta mga kasirok. Mao na akong gihangyo yung support lang ug sa mga nagpa-shoutout diay sa Sirok TV ug sa ato ni challenge din namo ni ato dai pasensya na wag ito na mo nabuhat itong mga challenge sa one in public. Wa na mo nabuhat in public kay naguba mo atong ingon nga naguba ang among kuan YouTube channel kuan ang among team nabungkag mitanan nag-iya ang uban trabaho ang uban kay wala na sila wala tayo ka na vlog mo na sayang kayo ako ning kuan nang YouTube channel ako ning biyaan ora ja pa makuan mo na ako lang ipadayon balag pag inusara lang ta unta mo support mo please lang sana pa shoutout diay og katong pa shoutout daton naging buwan katong wala naman na shoutout abang nani sa kuan akong i-shoutout ako ra i-print ninyong ako ra i-crop ninyong mga kuan sa Kabungat Vines bro. Salamat yung pag-support sa shoutout mo dira sa tubura sa kuan dai sa Tagaytay Vines dai ay mga boss. Salamat kayo sa pag-support unta inyong kuan sa inyong YouTube channel niyo nagpadayon na imong gawad og pag-asa kanatanan pagsuway na og nagay maabot ni nga kuan problema pagsuway na siya padayon na ninyo. God bless. So salamat tayo sa mga barkada nga na-part sa akong video. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa mga barkada dahil nga natin ni daghan kayo ni sila. Salamat kayo sa pagsuporta sa akong video. Usasad sila sa naka-expire na ako sa nga padayo lang ang vlog. Punta inaot ko sa uban pa nga kuan sa yung suporta ra unta akong gikuan bahalag ginagmay basta ginalang ko nga malingaw mo kana akong baton dili para sa ginalang ko makalingaw og tao. Punta inaot ko sa yung suporta mga kasirok laban lang sa mga barkada dahil nga na-part sa akong video dahil salamat sa inyong pagsuporta ug salamat sa naabot sa akong YouTube channel sa YouTube channel sa Sirok TV unta og na may time og magkita pa ita og mag-vlog ta okay ra kayo masod mo balik mo ana magkuanta vlog is a normal balik back to normal lang ba okay ra kay nako sa pagkakaroon lang dili sa kuan dili sa ka-vlog karon kay nako diri sa boarding house sa mansion na ako sa mansion karon dito ako nag-vlog kaya na ako syudad karon nang-apply po trabaho sunod mga next week o next month makauli na ako kuan probinsya pala na tong vlog ug naa pa mo dira ug gina pa mo atin sa vlog pwede ra pala yun sa mga challenge na atong ipang-accept dayo sa challenge din namo ato dahil sa una sorry kayo pa na-accept yung mga challenge sa uban nga challenge kay nabungkag mo namang kuwan punta inaot ko nga dili mabungkag sa inyong pagsuporta namo sa inyong challenge tungod ato yung challenge mo nabuhat namo tayo pala ninyo pagsuporta ninyo dire namo
Malikay tas COVID tanan, stay at home lang ta. Og mulaag man gani o di mulaag di kanang og mulakaw man gani na permanting lakaw dapat masang yun. Okay, di kay gyud ta sa kanang kon karon panahon. Kay lisod na. God bless.